Was out nata sa kanigaron, was out na iko. Asula doy. Sula. Nata sa kanigaron, was out na iko. Video na bro, boss. Oh. Hai, paingon na. Dito pa paingon. Gratis ra. Okay guys, maunig preparation sa kon sa dako nga celebration dire sa lungsod sa Matalong. Ang kuan ika 500 years nga pag-agi ni Magellan dire sa Canigao Island. Okay, mga nag-empleyado sa munisipyo guys nga nag-andam para sa celebration dari sa lungsod. Okay, ano okay guys.